about sa drugs para mapalayo ang youth, no? So, ang akong buhaton ana is mag-create ta og seminars in every barangay about sa drug symposium, anti-drug abuse, and sa mga inana. Then, para pud ma-divert ilang huna-huna for going into that bisyo. So, magpa-sports kita, nala makako. Basketball player man pugo, sports minded man pugo ang pagkatao. So, atoa silang i-divert ilang attention into sports. Lay pugong-pugong mubulgar sa kamatuuran sa kanginan. Aksyon! Balita! Pagdala sa mga kabatulan nga dili mapunta gyud sa bisyo nga illegal. So, about sa drugs para mapalayo ang youth, no? So, ang akong buhaton ana is mag-create ta og seminars in every barangay about sa drug symposium, anti-drug abuse, and sa mga inana. Then, para pud ma-divert ilang huna-huna for going into that bisyo. So, magpa-sports kita, nala makako. Basketball player man pugo, sports minded man pugo ang pagkatao. So, atoa silang i-divert ilang attention into sports. Kay mao man ay ganahan sa ato ang kuan, di ba? Pero di na po mo focus sa basketball o volleyball. Nagkaroon pong ubang sports pod kay mainly mo umugoday na ingon basketball ray, kuan, volleyball ra. Focus po taglain ba? Lay pugong-pugong mubulgar sa kamatuuran sa kanginan. Aksyon! Balita! Kung dili kita ang mulihok, kinsa pa? Unya kung dili karon, anus apa? Aksyon! Balita!